balay ni Joey Balida. Hello, Joey. Yeah. Ikaw nanalo ng puan. Congratulations. Ikaw nanalo ang palibreng bigas. Kan kumanulito nga abadji. Ada nanalo? Oo. Nanalo bisan waray ka entry. Nanalo. Iya nagdaogan ang puan. May danam. Salamat. Pinanahatag nga bugas. Ikinrarapol na. Joey, may camera. Oo. Manulito nga abadji. Salamat. Salamat na ako nga salamat. Dapat kinabuhi, manulito. Langatan, ayo. Kaya ka mo, nag-deliver nga niya. Damo, salamat. Balito. Orwell ka. Nasugod na. Nakadaog ako. Red rice ito, red rice. Para kumusog. Nakay manalo yan pag inom. Oo, siya man. Balitaw, dako nga salamat. Manulito, ayo. Itong ngatan, ayo. Asya tak hangyo para damo mabulingan pa. Ginoo, itong ayo. Paglepon mo pangalawa. Tagan nga mo pangalawa sa pagpakabuhi kun. Oh, balitaw ang kanda manulito para maka damo nga itong pagbulig itong mga tao. Asya man. Diba? Oo. Salamat, balitaw. Oo. Mga salamat. Iya yan na, kanang barangay 1. Barangay 1, hey, Joey. Sunod, ano tingaran? Eduardo. Ano yung balay? Rodolfo. Ini din. Ini daman. Ano sa kapatid? Lalong sumiya na pala. Ay, marami yan. Araw itag payag at mata. Uma? O sakto lang nga nihiya, ano? Tatabo itag payag. Oo. Sakto lang nga hinilag siya kanya niya bugat. Okay. Okay man daw? Tatabo itag payag. Balito. Oo. Lina Balida din. Oo nga tanong natin barangay. Mayda. Ikaw na lang receive. Karing mama, congratulations ko na ikaw an amon beneficiary han yan nga week han kan mano palibreng bigas. Dini ba? Kita. Akan mano lito ito nga abadjis, bulig. Iyayanan ang beneficiary ng barangay do. Red rice. Salamat. Oo. Sige na lang nanay. Sige, makadi kami.